view guys kay Gafag. Dire sa Huyohoy. Wow, kanindot sa ginhawa. Grabe kay Gafag guys. Di yun may kita sa mga pangpang kay Gafag man. Siyalan man eh. Namin rin sa Huyohoy. Pero way makitang daplin kay Gafag. Sa naman eh. Oh yeah. Nanami sa view deck. Guys. Bener makita sa tuanan. Papi house. Sir, ato sir ay. Sunod tong auto sir. Para ini kuha mo sa kayo. Kami sa Papi House. Kahas Kalasangan. Nami dire. Ulan kayo guys. Saon man nga wa man mi kitag view ade og ahay pangpang dire.
Ulan kayo, gafag pa yun, di kita kakitag view. Katong glass. Hello? Katong glass. Fag yun do. Ay mga boy kya. Ay mga kaon na polo. Ay, unahan ka may sa kwan. Kung nansan siya, kabukitan lagi pero may pala kahapon. Pagkuha sa likod na anak ko lang nun. Nadala ka? Sa rin ko. Marami tandod ha. Kira pa sa dili. Sili ganon. Kung buwan pa Woo! Si Batman dagan. CJ! dito sa ba? Doon. CJ! Grabe gafag man. Sayang kay hindi makitang view ang Panggilbing. Klaro yung naong. Si Polo! There's nothing. We cannot see him. Murag na mo sa studio. Hollywood Studio. Gafag. Pag mo na ito. Kuya, ay. Hangak. Nato ko na. It's not about you. Kita ang pakai ni dengan video. Naman makita. Gamay. Sa area. Hindi tayo sa picture. Ow. Picture. Ano yung atong alimot kasi imong library? Sao na? Ugaw kay naong tanahon pero pagkabos picture piniluta. Dini mo ring advertise. Wala. Mali din. Wow, ka di ay. Wala pa sa Taguig City na sa Baguio. Namis Baguio City karon. Gafag. Wa mi sa Huyohoy na Miss Baguio City.
paghilom. Grabe, katog na ning bagyo. Mukat-kat ta pod may aning usa ni Glass door. glass kuno ni. Nya ang kaniram ding mo glass. Wa may nakitang dalan nga glass. Mukat-kat kuno mi diri guys. Tanaw guys, oh, sakar po mi. Saka mi sa glass. Glass and aluminum supply. Oh, glass. Ay, mao di ay glass. Dara, napot sa grass. Oh, grass. Glass di ang kilid kaya nako ang dalan. Versus reality, no? Di ba guman nag-ana-ana lagi sila. Oh, mo siya glass ang kilid. Dara, ang glass ang kilid di makita. Sao, nakuha ko isa oh. Sandig. Ano mo ni ilang iko na Oh, kani ang glass. Mo din ni oh. Di lang maklaro. sa glass. Glass oh. Ha? Hala kanindo. Dara ang glass nga salog ay. Ay, very ako yan na ina nga nakasanggog ha ina naka sa Baguio. Kami sa Baguio City. Pagkahabuga daghan ang million flowers sa ubos oh. Tuman. Panggilby Bridge kani ay kana ani ay Panggilby Bridge makita yun siya diri sa ibabaw sa Huyuhoy na nindot kaayo ang view amazing bukid Bukid Malindang bukid sa For this Malindang video, diri ra kita gutob mo Tangub City. imabaw na sa Huyuhoy. Thank you.